Unsay sinugdanan sa Halloween? Tubag sa Biblia. Ang Biblia wala maghisgot og Halloween. Usa ka selebrasyon nga ginasaulog sa daghan kada Oktubre 31. Pero ang sinugdanan og mga tradisyon sa Halloween supak sa gitudlo sa Biblia. Kasaysayan og mga tradisyon sa Halloween. Samhain. Ang Halloween nagikan niining karaang paganong pista nga ginasaulog sa mga Celt kapig 2000 ka tuig kanhi. Nagingon ang The World Book Encyclopedia. Ang mga Celt nagtuo nga ang mga patay pwedeng makiguban sa mga buhi niya ng panahuna. Panahon sa Samhain, ang mga buhi makaduaw uban sa mga patay. Tanawa ang nganong gitawag ni Halloween. Mga costume sa Halloween, kindi o trick or treat. Sumala sa usa ka referensya, ang pipila ka Celt nagsulob og makahadlok nga mga costume nga parehas og itsura sa nagsuri-suri nga mga espiritu aron dili sila hilabtan sa maong mga espiritu. Ang uban nagtanyag og mga kindi ngadto sa mga espiritu aron dili kini masuko. Ang footnote nagingon, tanawa ang librong Halloween, An American Holiday, An American History, Panit 4. Katapusan sa footnote. Sa Europe, niadtong mga 500 CE hangtod 1500 CE, gisuon sa mga klero sa Katoliko ang lokal nga paganong mga kostumbre o gisugo ang mga membro sa ilang simbahan sa pag-adto sa kabalayan nga magsulob og mga kostyum og mangayog gagmayng regalo. Mga multo, vampira, werewolf o taong lobo, ungo og zombie. Dugay na nga gituohan nga kini sila may koneksyon sa kalibutan sa daotang mga espiritu. Diha sa librong Halloween Trivia, sila gitawag ingong gamhanang mga monster o mga linalang nga nalangkit pag-ayo sa kamatayon, mga patay o sa kahadlok nga mamatay. Mga kalabasa sa Halloween o Jack-o'-Lantern. Sa Britain, niadtong mga 500 CE hangtod 1500 CE, ang mga tao mangadto sa kabalayan nga mangayog pagkaon baylo sa pag-ampo alang sa mga patay ug magdala silag mga lampara nga gama sa gibangagan nga singkamas nga may kandila sa sulod nga nagsimbolo sa kalag nga natanggong sa purgatorio. Halloween, from pagan ritual to party night. Ang ubang historyano nagingon nga ang maong mga lampara gigamit sa pagbugaw ug daotang mga espiritu. Sa mga katuigan sa 1800 sa North America, ang singkamas gipulihag kalabasa kay mas daghani ug sayon rang bangagan ug kulitan. Importante ba nga mahibaluan ang sinugdanan sa Halloween? Oo. Para sa uban, ang Halloween kalingawan ra ug dili makadaot. Pero ang mga ginahimo panahon sa Halloween supak sa gitudlo sa Biblia. Ang Halloween gibase sa bakak nga mga tinuuhan bahin sa patay ug dili makita nga mga espiritu o mga demonyo. Matikdi ang musunod nga mga teksto nga nagpakita kung unsay panglantaw sa Dios bahin sa Halloween. Kinahanglang walay makita diha kaninyo nga tigpakisayod sa espiritu o tigpanagna pinaagi sa pagpangutana sa mga patay. Deuteronomio 18:10-12. Ang Biblia 2011. Kahulugan. Dili mo uyon ang Dios sa pagpakigistorya sa mga patay o bisan sa pagpakaaron ingnon na nakigistorya kanila. Ang mga patay walay nahibaluan nga bisan unsa. Ecclesiastes 9:5. Kahulugan. Kay ang mga patay walay panimuot, dili sila makaistorya sa mga buhi. Dili kamo makigambit sa mga demonyo. Kay kamo dili makainom sa kupa sa Ginoo dungan sa kupa sa mga demonyo. Unang Korinto 10:20-21. Ang Biblia 2011. Kahulugan. Kung ang usa gustong uyonan sa Dios, kinahanglan niyang likayan ang bisan unsa nga konektado sa mga demonyo. Barug nga ligon batok sa mga litag sa yawa. Tungod kay kita dunay pakig-away batok sa daotang espiritong mga pwersa. Efeso 6:11-12. Kahulugan. Ang mga Kristohanon angay makig-away sa daotang mga espiritu ug dili mohimog bisan unsa nga nagpakita nga naglipay-lipay sila uban sa mga demonyo.
nganong gitawag ni Halloween? Ang ngalang Halloween konektado sa paganong pista sa mga Celt nga gitawag og Samhain. Ang World Book Encyclopedia nagingon, ang Samhain nagkahulugang katapusan sa ting-init. Kini nga pista mao ang sinugdanan sa panahon sa tingtugnaw ug gisaulog sa mga Nobyembre 1. Niadtong mga katuigan sa 700 hangtod sa 800 AD, ang Kristiyanong simbahan naghimog bagong selebrasyon nga gitawag og Todos los Santos o All Saints Day hangtod karon. Gitawag sabnig All Hallows. Ang Hallow nagkahulugang Santos o usa nga balaan. Ang bispira sa All Hallows na ilhang All Hallows Eve o sa pinamubo All Hallow Eve. Sa ulahi, gitawag na nig Halloween.